Mag-igsoon atong sahuan ang sugilano ni Linlin, 33 years old, dalaga taga Leyte. Wa siya matugan din dapit sa Leyte, basta taga Leyte. Karon matud ni mo Linlin, nerbyusa ka kayo. Bisag makakita kag mga tao nga gadagan, nagasyagit, kulbaan ka dayon. Unya, mura kag kakuyapon. Bisan gani kung maglakaw ka ikaw rang usa sa dan, o kaha ngit-ngit, o kaha uway makita nga tao, musugod dayon pagkuba sa imong dughan. Miabot ang panahon nga ang imo mismong inahan nakasaksi, nga maglisod ka na paginhawa. O nangayo kag tabang sa imong inahan. Gidagilayon ikaw sa imong inahan sa doktor. Apan miingon ang maong doktor nga nervyos lang gyud kuno ang imong sakit. Wala kuno'y problema ang imong baga ug imong kasing-kasing. Plain nervyos lang gyud. Ug matod sa maong doktor, ang imo rang kaugalingon Linlin ang makakontrol sa imong pagkulba ug paghangos. Gitagaan ikaw resita sa maong doktor. Of course, wala mo saler. Kaya doon na gidi ay diferensya imong kasing-kasing. So nakasabot ang imong inahan nga doon na gidi diferensya sa imong panglawas kay nagpadayon man ang pagkulba, ang pagkanang kuyap. Misamot ang imong kahimtang nga halos di nakakabarog, di kuyapan ka, maghangos ka, kulbaan ka, imong inahan di na ni mada kinahanglan mangonsulta tag second opinion. Ang ikaduhang doktor maayo kay misugyot man siya tudi iko kay ang maong doktor nakamatikod na nga duna doy problema si Linlin sa kasing-kasing. Tuod man paghuman sa tudi iko nakita gyud ug mitugan ang makina nga usa sa mga portahan sa kasing-kasing ni Linlin nagkanga, dili musira sa hingpit. Alang sa kasayuran sa publiko, kinahanglan ka ng portahan nga gitawag na tog mitral valve o ka nang gitawag na tog aortic valve, duha na kaportahan. Ang usa ka portahan, left and right sa ato pa atbang, kay left ventricle o right ventricle na iportahan. Unya, ang laing portahan kanang ang dugo nga parong sa aorta kay kanang aorta kinadak-an nga kanang blood vessel nga mo'y muhatod sa dugo sa tibok lawas sa tao. Kung magkang-a kining aortic valve or mitral valve bisan hain aning duha magkang-al, do na gibation ang tao. Hangos, kulba ug kuyap. Dito nasuta nga kini ang problema ni Linlin nga usas iyang mga sulta portahan dili mo sira. Kay sa panahon nga dili mo sira ang portahan, ang dugo nga ihatod na unta sa tibok lawas sa tao mo balik sa left ventricle. Sa ato pa dili hingpit ang paghatod sa dugo nga gikinahanglan sa lawas matag minuto every minute. Maghatod gyud na o dugo ang kasing-kasing sa tibok lawas sa tao aron kita mabuhi. Apan kun magkang-al ang portahan, ang ubang mga dugo nga iapod-apod unta sa tibok lawas sa tao mobalik sa ang sudlanan ang left ventricle. Dinhi may tabo ang kuyap, kulba, hangos. Kini ang sugilanon ni Linlin. Pangutana. Tinuod ka, doktora, nga usas mga portahan sa akong kasing-kasing dili mo sira og klaro, nagkang-al. Ang tubag klaro kay kanang tudi iko. Espesyal ka na nga makina nga mo monitor, muhatag og picture sa kasing-kasing. Dili lang kay picture, muhatag og sound. Audio video na siya. Kanang tudi iko, audio video. Mutingog pa, mo picture pa. Makita gid sa doktor nga nagkang-al ang usas mga portahan. Tinuod pa sa doktora nga musamot ko ning akong kahimtang kun maguol ko, mahiubos ko, ug uban pa ang tubag bisag unsang stress nga makahasol sa imong hunahuna, galaman, utok, pagbati,
Muandar jud na siyang imong nervyos kay ang nervyos bunga sa pagkang-a sa portahan sa imong kasing-kasing. Mangutana siguro kalinlin, unsa may kalambigitan sa kasing-kasing pagkang-a sa portahan o kining akong gibati nga hangos, kulba. Kayo kulang magdugo nga ihatod ang kasing-kasing sa imong utok, sa imong lawas, the whole body gikan sa alimpo ngadto sa lapalapa, kulangan og supply sa dugo. Sa ato paon sa man day nakuwang sa imong lawas, oxygen kay ngano man ang dugo bayay nagpasan sa oxygen. Kung way dugo, way oxygen. Kung way oxygen, luya ang tao, kay ang kinabuhi nato nagsalig sa oxygen. Ang atong mga puwang nga dugo, di na mabuhi kung way oxygen. Ang atong baga, di na mabuhi kung way oxygen. Tanang organo sa atong lawas. Gikan sa tumoy sa atong buhok, hangtod sa tumoy sa atong kiting. Nakinahanglan oxygen. Ultimo nimong koko, nagkinahanglan oxygen. Nganong maingon man ka ana, kung kuwang oxygen oy mulagom ang imong koko. Mulagom. Timaan nga bisan ang koko nagkinahanglan og oxygen. Unya kuwang man ka. Ang kasing-kasing mo patid, ang kasing-kasing maingon nga, hoy, naunsa maning atong kahimtang nga nagkalandrakas maning atong oxygen, di naman ko kamaong muhatod og insaktong dugo, og way insaktong dugo, bisan ako nga kasing-kasing maluya man. Kay timan-an nimo, ang kasing-kasing mo isudlanan sa dugo, apan siya na iyang gamay kaayong ugat nga parong sa unod sa kasing-kasing. Kung kanang ugata mabara oy mamatay kang heart attack. Mo na gitawag og coronary thrombosis. Ang kasing-kasing timan-an mo isudlanan sa dugo. Apan naa say gamay nga ugat nga parong siyang tibuok unod aron magpabilin siyang himsog. Maunay function sa kasing-kasing. Apasumpay pangutana, doktoran ingon sab ang doktor nga ako ragi maka control aning akong kahimtang. Ang tubag di dili bisag unsaan pa nimo bawi og kanang mugna og gimbalay sa imong hunahuna nga wa kay sakit. Mo manifest man gid ang sakit kay ngano man nagkang alman ang imong aortic valve o mitral valve ka. Usas mga portahan gangisi di mahimo. Kinahanglan mo takom gid siya. Unsa man pagpatakom? Oy tahion na oy. Operasyon kana sa Philippine Heart Center. Di intawon kana mo respond og bisag unsang tambala. Bisag rakrakan pa kag usa ka ganta nga tabletas. Dili na siya mosanong. Ang bugtong paagi, open heart surgery gyud ay. Open heart surgery. Abrehan ang dughan, kuoton ang kasing-kasing, pangitaon ang portahan nga naglambe o kaha nagnganga, siradan. Unya, Philippine Heart Center man na. Ang mutarbaho ana. Nanasabta ka rin open heart surgery diya sa St. Luke, Manila. Makati Medical Med na anasab. Diri gani sa Cebu Doctors na ana. Pero murag mahadlok pa man sila nga mo open heart surgery. Ikaduhang pangutana, doktora, dili delikado kung di gyud mo sira ang akong mga portahan sa kasing-kasing. Ang tubag delikado kay a time will come nga kuyapan ka nya mag-heart attack ka. Mukaging ba ang heart? Permiro na siya, mukurog. Nya dayon mukaging. Heart attack na. Delikado na. Delikado na. Naabagi, apasumpay pangutana. Naabagi tambal, doktora. Aron mo takom lang gid ka ng portahan sa akong kasing-kasing. Ang tubag, wala gyud. Tibuok kalibutan, it is a universal problem that there is no medication, lamyon, injection, nga mutakom ka ng imong portahan sa kasing-kasing, dili, wala. Kay nga naman, dinaman na sa imong pagkabata. Dito ka pa sa tiyan sa imong inahan, nagnganganana. Muna gitawag og congenital defect of the heart. Usay tawag na nilag prolapse, valvular prolapse. Ikatulong pangutana, nganong hitabo man ni doktora nga naa ako'y portahan nga nagnanga ang tubag kanang gitawag na nilag inborn error of nature. Ang kinaiyahan na sayop lang gyud nakalimot pagpanira anang imong duha ka portahan.
Dili man kay ikaw ra, linlin. Daghan mo nga pareha. Daghan mo. Ngano man, ang kinaiyahan nakalimot. Kaning mga portahan na kinalan siradaan. Ang portahan, mo nga kung maghatod og dugo. Mo takom inig humaghatod sa dugo. Kay mao man gid kanay rhythm and rhyme of life. The physiologic function of the mitral and aortic valve is open, hatod dugo. Close, pundo na sa dugo. Kay kung dili mo close, mo regurgitate, mo atras ang dugo nga unta ighalatod sa tibok lawas sa tao. Kana ang depekto. Ikaapat nga pangutana, doktora makaminyo ba ko? Kay nigburos na ko, di pa mo samot? Labi pag mo anak na ko, kay mo utong man. Ang tubag, dili ka kaminyo, kung dili siradun ka ng portahan, kay mamatay ka sa delivery table. Kay kuan man ni siya, kini? Heart disease class 4. Unsa may meaning? The patient has to be treated and cured with the heart defect before she is allowed to get pregnant. And the delivery must be in the hospital. So, duha kondisyon. Una, kanang imong purtahan nga nagnganga siradon. Ikaduha, sa panahon mo buros ka ug mga naka, hospital gyud. Kay naagyapoy kakulian. Bisan kung tahi na ang imong mga purtahan sa insakto nga lugar. So, di ka magyama-yama intong linlin og minyo ka, madisgrasya gyud ka, inig utong nimo day. Mukagarman, inig utong nimo. Ang duha ka portahan matingangan o nabalinglahan na may mukurog siya pirmero, inikurog mukaging. Mura ba siya maparalyze ba? Sa imong inutong. So, linlin, nahibaw ka na karon, you better do something. Aron ka makaminyo o makapanganak. Akong pamayag. Panagsara mitabo kining valve defect, taksara, pero naagyod. Let us see. Kitang Pilipino karon, 86 milyones kita. Now, we are 86 million. Naan na sila iba kong statistics, 90 million kuno ta. 90 million kuno ta. Sa 90 ka million, na ay 6 million, parehan nimo. Day. Kaming 84 million, normal. Kamong 6 million, naagi problema sa kasing-kasing. Either na ibangag, either nagnganga, either di mo sira. Mo na siya ay gitawag na to congenital heart defect. Statistics na, lukop kalibutan na sayod ana. Ikaduha, kining matanga sa suliran tawgon kanig valvular prolapse. Pero ang tinuod husay, gikan kani sa pagkatao nimo, gimugna ka pa lang sa taguangkan sa imong inahan, naanak ka na siyang dipiktuha. Ug samtang nagtubo ka dito sa tiyan sa imong inahan, naa ang dipikto. Pagkahimugso nimo, naa ang dipikto. Pagtubo nimo, naa ang dipikto. O gani karon 33 years old ka na, naa ang dipikto. Nganong di man ka na mutakom tungod kay nakalimot ang kinaiyahan. Congenital defect. Ikatulo, dili ka ni madagtambal bisan unsa. Surgery ang gikanahanglan. Siradan ang nagnganga nga portahan sa insakto nga lugar nga monganga inighatod sa dugo. Mosira inig humaghatod sa dugo. Aron huway dugo nga moatras. Kini kinahanglan sa Philippine Heart Center. Ikaapat, tungod kay taas-taas ang proseso ug layo-layo ang Philippine Heart Center, muduol ka gayud sa imong congressman. Mupadayag ka sa imong suliran nga naa kay bangag sa imong kasing-kasing ug ang bangag to ara bagis mga portahan. Ug nagkahinlan lang kapanabang, ang congressman mo pagawas og 10,000 sa iyang pork barrel. Ang congressman mo suwat nga tos DSWD. Dear Director of DSWD Region 8. Region 8. Tacloban City ni day. Kining pasintiha inyong dalhon sa Philippine Heart Center. Ni ay akong note ihatag dito. Ang social worker muliyok gaya gilayon kuhaan kag hingpit nga history usa kadad-angat to sa Philippine Heart Center.
ang dako ni budget, abot ni 200,000. Anyway, magpa-budget ka na lang gyud dito sa Philippine Heart Center, pilagi magugol kay ang katapusan gyud nimo aning sungkoon, Malacañang gyud. Katabang gyud sa presidente. Haron maoperahan og open heart surgery. Linlin nasayod ka na karon sa akong opinion, sa akong pamahayag ug sa akong mga sugyot nga kini lamang ang bugtong paagi nga manormal ang imong kinabuhi. Di malas lang gid kaday nga gabit-bit kadaan og suliran samtang dito ka pasud sa taguangkan sa imong inahan. Mga igsoon, salamat sa pagtubay sa tulumanon hangtod sa sunod sugilanon dinhi gyapon sa kining akong suliran.